What's up mga idol, mayong adlaw kaninyong tanan Luzon, Visayas or Mapa Mindanao, hilabi na gyud sa itong mga bayaning OFW nga ning kamot karon. Maayong adlaw kaninyong tanan og pag-amping mo dira mga idol. For today's video day mga idol, morning ganap karong adlaw mga idol, nagladlad mighos dire sa bukid mga idol. Itawag din ni dire sa mo mga idol og magsibak mga idol, pero wa ko kabalo og unsay tinuod term ni mga idol kay sibak man na dire sa mo, pero naa man gud ni sweldo mga idol. Basta mga idol, never mind na kung unsay pure nga tawag ana, basta kay naa ni sweldo mga idol. Kung nakita ninyo mga idol, perting bukira na gyud ni mga idol, perting lisuda pa gyud ang dalan diri mga idol, daghang sapa pangpang ang imong magian, pero way imposible mga idol basta magtinabangay. Kay bisan unsa kalisod og kabugat sa mga trabaho mga idol, kung magtinabangay way imposible naagi chance kamugaan og musayon siya. Dili na gyud ni katingad-an mga idol, sa una pa gyud ni among barangay nga hilig og magtinabangay. Samot kay naa mi mga official nga perting mga kugihan na matik na magsaysay lang sa kalam. So mao to mga idol, paki-follow, paki-like, paki-share, daghang salamat.